Maayong buntag, mga igsuon, Biyernes Santo na gyud. Bago lang pud mi nahuman sa among istasyon sa krus, tulo ka oras ang istasyon sa krus diri. Sa akong pagbaklay, kuyog sa katawhan, abi na kog daghan kog pamalandong. Samtang naminaw ko ug misinati sa sakripisyo ni Kristo, usa lang ang migawa sa akong pamalandong. Nga kana bang dili gyud unta si Kristo ang angay mga muantos, dili gyud unta siya ang angay nga maglisod ug pakaulawan ug magpasan sa krus ug ilansan ug mamatay. Ato man unta to kay kita may nakasala. Mao nang samtang ako gabaklay, mao ni akong pamalandong ug akong ipaambit ninyo. Mga igsuon, mga hayop tagpasaylo. Lord, di magidunta ikaw ang magantos, kami man unta kay kami mo'y nakasala. Pero imo nang giakop tanan, Lord, pasayloa gyud mi Ginoo. Pasayloa mi sa among sala, na ingon ana katungod namo. Mga igsuon, kabaluta nga ang Ginoo mo ingon gyud na nga ayaw mo kabalaka kay nahigugma ko ninyo, ako nang gibuhat tungod sa gugma. Pero kung sa ato pa mubaton unta tagkaikog ba, bisan pa kuningon ana ang Dios, kita na apod unta tay buhaton. Nagyud unta tay buhaton. Bahala ginagmay. Basta kanunay, let's do something nga mabag-o unta ta. Dili ta magsalig abi kay ingon ana ang Dios. We must do something. Bahala ginagmay. Ako ganing suggestion, one sin at a time. Basta at least kanunay ang atong pagpaningkamot ba nagyud unta tay buhaton mga igsuon nga pagbag-o. Hinaot pa unta. God bless.